Giklaro sa Department of Trade and Industry o sa Bureau of Internal Revenue BIR ang kalabot sa pamahayag o paggagukod kung pagpabayad o mga buhis sa himuong in karon sa social media ang bartering. Kamahin kini. Doon nagihapoy report ni si Fem Marie Dumabok. Fem? Yes, Bob, giklaro sa DTI nga ang pabarter isip mo ay world's oldest form of trade, regulated kini. Ug gipasabot usab sa BIR nga kadtong mga dinakto kung dinagko nga pabarter mo ilang gukdon. Sa pagsugod sa gipatuman nga quarantine, namugna ang nagkariyang pamaagi aron makapalit sa mga panginahanglanon online. Mga na ang tindahan online ug nabuhi pag-usab ang barter online. So kaniadtong Mayo sa sanisikat ang Cebu Barter Community nga dunay kapin sa 200,000 ka mga miyembro. Apan sa kabulan na usab kini nga dili na aktibo. Sa clarificatory statement ni DTI Secretary Ramon Lopez, iyang giklaro nga regulated ang barter ubos sa executive order nga pinirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte niadtong 2018. Gitugot lang kini sa tulo ka lugar sa Mindanao ug makonsiderar nga illegal kung gihimo kini gawas sa maong mga dapit. Sa bahin ni BIR 13 Regional Director Eduardo Pagulayan, iyang giklaro nga bisan kung nagbayluay og butang o goods, adunay gihapon kini market value. Apan niyang gipasabot nga kadtong mga big time barters nga naglambigit og mga kondo, sakyanan, jewelries o guban pang dagko ang kantidad mo'y ilang gukdon. Kay kinahanglan silang magparehistro og magbayad og buhis. So pareho sila. They are both sellers and buyers at the same time. Pag nakikita namin sa online, then mukha namin, we'll go after them, di ba? Pero titignan din namin, hindi naman basta-basta yan. We have to determine kung yung threshold nila ay more than ganun na. Di ba? We'll go sa mga big time. Mato ni Pagulayan, kung wa lang mula pa sa threshold, why problema? Ani tambang ni Pagulayan sa mga nagpasiugdag online barter. So I advise na filter nila kasi baka hindi nila alam na gagamit yung page nila for big time transactions. Diba nga, iba, barter nila kondo sa sakyan. Diba, medyo, paano yan, medyo malalaki na yan. Samtang Bob sa laing bahin, gipaybaw ni Direktor Pagulayan nga pabiling sirado ang ilang buhata dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, hinungdan nga online transaction ang tanan. Mamahimo lang ang walk-in transaction sa mga taxpayer kung mabalik na kung mapaubos na ang estado sa quarantine status sa Cebu City ngadto na sa GCQ. Bob? Thank you so much, Fem Marie Dumabok, sa imong live report.